Nag-assignment tabi kay narba may assignment da. May tama perfect na ako ni. Ugma na ra ba ni ipas? So, unsay isulti kung naay mo abot sa inyong balay? Ayo. Ayo. Ayo, sakto. Ayo. Sakto kayo. Unsay pangan sa kamagwangan nga babae? Kamagwangan nga babae? Ate. Ate. Bilis ah. Ate. Unsay isulti kung mutubag kag telepono? Mutubag og telepono? Ate, hello. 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 Dali eh. Dali raman na kayo nga assignment dahil eh. English word na pod. Unsay English kung naay ihatod sa balay? Ate, delivery. Ate, tubig. Delivery. Delivery. Sakto, delivery. Kung naay ihatod sa balay, so delivery gina siya. Mana isulti? Delivery. Unsay imnon kung ikaw giuhaw? Ate, tubig. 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 Sus, kadali raning assignment di ay. Kadali. Unsay tingog sa butiki, ha? Tingog sa ay. Oh, kaniyara ko rin tubig ng daon. Deliver niya. Siya, usam na yung si Kuantan Ora. Ay, kanang nag-assignment. Nag-assignment ko Kaya kaya. may gram na ko. Ay, ganihara gay kadahado. Kaniyara ko si tawag kita mo dere. Kuya sa ha. Mag 20 na. lawa mo ko lang kwarta dire dong. Mao man kwarta na ko diring. Juan. Jis, dahara kita ni kasingko. 20 naman hindi. Aw, kuha na, utang ng sahay. Ako lang kuha niya. Oh, sige. Wala ka mo niya. Yato ng juice dito ha. Pasensya na kayo dong ha. Sige. Ya, tubig mo. Salamat dong. Sukor.